May buntag guys, karong buntaga naabot ang ako ang unit nga gi-replace ni Bultek sa ako ang unit pod nga naguba. Nangutang ko kay home credit og cellphone, nabuak siya 9 months pa lang sa kuha, so akong gi-email si Bultek na nabuak akong cellphone. O mao ni ang naabot karon. Si Bultek manggod mo na sila mo sagot sa imong insurance kay once mga mangutang kag unit cellphone dito sa home credit naay kay 1 year nga insurance. So nabuak mo to kong unit, mo na ilang replace naabot karon. Atong taon guys unsa kanindot ang ilang gi-replace nga unit. Brand new ni siya guys, brand new. Kay wasak man yung kay to ko ang cellphone, wasak kayo, halos mabulag na LCD sa iyahang center case. So kini ilang gipuli ron, mo ilang gi-replace sa kuha, naabot karon lang yun gikan sa LBC. Sa LBC din nila gipadala. Mo na siya guys ang ilahang gi-replace sa kuang unit nga nabuak. Mga sobra tulo ka semana po na akong hinulat ani gikan pag pick up nila sa guba nga unit dire sa balay nako. Mga tulo ka semana din akong hinulat. So mao na ilahang gipuli gikan ni siya Maynila guys. Ani siya Infinix ilang gipuli kay wala na available atong una akong unit nga nabuak, Vivo Y21 man to. So mo ilang gipuli Infinix. Nindot kayo siya guys, karton pa lang. 256 na yung internal storage ani niya guys. 8 gig ang iyang RAM. Itong abrihan aron makita na to kung saan sa kanindot dyan. Itong abrihan kahiya anyway. Okay, itong lantawon kung sa kanindot ni nga unit. Kaya mo man nilang gipuli kaya wala na sila available atong Vivo na ko nga Y21. Kaya mo na ilang gipuli. Nindot murag paminaw na ko murag nindot siguro ni kay karton pa lang panalo na. Atong silipon sa sulod unsay color ani. Uy, tara guys, sky blue day lang replace na color. Pang gaming yun guys, pero dili ni ako ang cellphone kay ako maning gihatag sa akong asawa god. So akong asawa ang mo gamit ani, baga siya yung nag-iya ani. Nindot kayo sa kuan guys. Mga original po diyang charger, type C yung charger, original fast charger. Na to ang cellphone. Uy, napay pagkapin sa man eh, chiki ni kwarta. Pagkatibay panalo kayo eh, napay pagkapin chiki ni o kwarta unsa man eh, maayo ka ni. Nasa pagkapin po nga kuan center case kuan kining jelly case nasa pagkapin naiyahang mga resibo sa sulod. Nindot dahil ilang serbisyo guys. So kay ila yung ilisan imuhang unit nga kuan wa pa nabot imuhang unit og isa ka tuig maguba sa imuha, automatic ilang replacean nila bago. 15,000 good kayo utang na kuan ni guys, pero impas na ni siya. Ang iya lang warranty may wa pa na mahuman niyang warranty. Magtuig ni siya karong May 18.
Muna nga, kambyohan guys siya, nailisan guys siya. Manindot kayo guys. Iyang fingerprint na yapon sa kilid. Type C. Type C yang chargeranan, yang charger pod. Iyon na to. Tingan tugon. Kayo, salamat kayo. Salamat kayo, Bultik. Dugay-dugay po na akong hinulatan eh. Tulog si Mana po. Ang usab ng cellphone sa kong asawa. Itong dati, Vivo Y21 to siya. Karon Infinix na. 256 ang internal storage. Okay kayo? Okay.